Maigsoon mayong gabi, niya kita sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kinaadman, non potest isi diaturnum, cui non sobis veritas. Ang kahulugan niya na walay pangatarungan nga mulungtan kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Hinungdan nga kita nagpadayon sa pagpadayag sa mga pulong sa Diyos, sa mga pagtulunan ni Kristo, mga sacraments instituted by Christ, o gusab ang kanunay natong pagtukaw o pag-ampo. Ang atong sibya karon sa DYRF niya manukad sa ngalan na itong Catholic Charismatic Assembly Building, kilid rigid sa University of San Carlos. Unya, atong ablihan sa hamubo nga pagampo, sa samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lang itong amahan, sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong panalangin, gahom sa imong pulong, o lamdag nga ang among pagpaambit sa imong pulong o Diyos, makatuhops kasing-kasing sa mga naminaw, o gusab hatagi kami kaalam gikan sa pulong sa Diyos, nga among mithi og pangandoy sa kaluwasan, alang sa tanan nga maminaw sa pulong sa Diyos, o magbansay ni ini. Amo sang gipangayo kanimo Ginoong Hesus nga maugdaw na ang kayo sa gubat ng hitabo sa lain-lain labit sa kalibutan. Amo sang gipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen nga atong mahal nga inahan nga way puas ug way hunong iyang pangaliupo ngadto siyang anak. Alang kanato nga mga tinubos sa dugo siyang anak nga kitagiyahan sa sakakinabuhi nga makapahimuot sa Diyos aron kung tawgon taniya mahakuyog taniya ngadto siyang giandam ang langit, ang kinabuhi ng way katapusan. Amen. Sa samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ato sang recognition ang atong community, ang New Creation Servant Community, Santo Rosario Parish Chapter. O niya atong pasalamatan ang mga leaders and followers, labi na sa ilang makanunayon nga pagpaambit ang evangelization Word of God, prayer meeting, healing of the sick, kanya pagduo gani sa mga inmates, mga igsoon natong naas bilangguan, maduaw nila pinagi sa mga huni, awit ng espirituhanon, nga nakahatag kanilang pag-abli silang kasing-kasing pagdaig sa Diyos, o labi na sa mga pulong sa Diyos, nga makaamgo sila, nga sila gigugma sa Diyos, bisa naa sila sud sa prisuhan. Apostolado sa New Creation Servant Community, Santo Rosario Parish Chapter, o kini atong paambit pagpahibaw ang atong presiding head servant, Sister Brilia Albao. Formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ang atong ministry head servant, Sister Maricor Maligon. Sa prophetic servanthood, Brad Romeo Yenes, Sister Jezebel Yenes, Brad Rome, amo sa giapil sa Holy Rosary ang diri sa Santo Rosario, diri sa New Creation. Brad Romeo Yenes, yung kapikas, Sister Jezebel. O diya sa kingly servant, Brad Ri Albao, ngayagyo duban nato karong gabi yun ang giyang kapikas. Priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. Community Secretary, Sister Jasmine Arciles.
Ang atong admin and custodian assistant, Sister Susan Albor, Sister Gina Bilicario, unya ang atong worship ministry, Sister Jacel Lodunia. Ang music ministry servant, Sister Christy Agas. Ang healing and counseling servants, Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Ang prayer intercessory servants, si Sister Christy Agas, Assistant Sister Josephine Lee. O niya, ang teaching ministry, mauning masunod si Brad LB Sinita, Sister Chris Sinita. Ang Bible and Catechesis, panguluhan ni Brad Alex Basing, nga nagtawag to na to, hindi siya sa makaduaw sa atong grupo sa katarungan nga doon na siya say may nungdanon nga gyatiman. Salamat. Nya, temporalities team servants, Sister Josephine Basing, Sister Supris Velasco, Sister Josephine Lee. O niya itong Wish and Mains Ministry, panguluhan ni Brad Mario Uy. Transmo Ministry, Sister Nida Uy. O niya Technical Ministry, Sister Jacel Lodunia. O si Brad Joseph Bargayo, taga-Karkar. Niya Sister sa Food Ministry, Sister Golda Cabalda. Kung nais po na to, Sister Nani Kandar, nga nara sa balay, nag-ampo kanunay sa pagpaluyo siya mga pangiliw po alang sa kalampusan sa ministries sa New Creation Servant Community. Niya couple cluster servant, si Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single adult women cluster, mao si Sister Josephine Lee Nangulo. Ang single adult men cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth cluster servant, Sister Via Suasilio. Ang youth adult women, Nangulo Sister Almira Bilicario. Young adult men, Brad Reinhardt Lasaraca. Maigsoon mo ito ang talaan sa mga leaders and kauban nga mga different ministries aron malipayon o mapadayonon sa dakong gugma pagtuman silang tulumanon nga makapaambit sa kaluwasan sa kalag labi na sa mga igsoon na itong nangasalaan. Amen. Maigsoon mo ito ang atong pagbasa sa atong mga leaders, servant leaders nga uban nato. Niya samtang paabutas uban niya doon na say mga pangutana pero ni usa ka gipangutana nga minungdanon kayo. Bradsok, so many times and often we hear people who are gifted by God deliverance from evil and renouncing the power of evils. Manaon sa man ang atong makatunan may tungod sa mga paagi sa atong pagbuntog sa yawa. Kaya natural ibaw tang yawa labaw na nato. Kay the demons, Satans, are spirit, they are angels. Yang anghel na sa Hebrewanon 2:7, matud pa San Pablo, ang anghel labaw sa tao. Nya dihang ang yawa, rather ang mga anghels kahayag nga nisukol sa Dios na himong anghels kangit-ngit nga lagyawa, demonyo, maninintal, satanas, bitin, mo na atong kaway. Raba, 1 Pedro 5:8, ang mga yawa nagslibot suroy, way kaluya, way dili katulgon, nagpadayon sila, pagpangita silang tukbunon, pinagi silang mga haylo, ilang mga lingla, o ilang mga tintal sa yawa. Nga, usahin di takaybaw, nga yawa na ba ni? Muna nga, we must be careful
And we must be prepared. So, unsa man ang mga panagang nato, o gimuo nato, aron nga siguro ta nga makadaog sa yawa. Are you sure you can defeat Satan? The answer of that, according to Christ, yes. You can defeat Satan. Kadaog ka ni Satanas. Yan doon ay mga unom o pito ka mga ang-ang nga kinahanglan atong hibawan how to prepare ourselves and what are the weapons that we can use to defeat Satan. Yang una gidi ay maong limpyo atong kalag. Na atong mga Katoliko, mangumpisal kita. Aron nga hinlo atong kalag, way luna si Satanas atong kalag. Kung limpyo atong kalag, kuyawan sa nagyawa na. Mabasa na to na sa Job 17:18. Nga kung ang usa ka tao, limpyo ang iyang kalag, mahadlok ang yawa. Dili makalupig ang yawa so sa kakalag nga limpyo, kay diha nga ang kalag limpyo, siya napuloy-ana ni Kristo. Mabasa na to sa Job 17:18. Nga nagingon, tiyali, wa ka kaybaw ni ini, panpahibuon ka, matud pa sa Ginoo. Nga ang yawa, mapildi, mapukan ninyo, kung kamo limpyo kalag. Sa atong Catholic practice, we firstly confess our sins. The sacrament of the kanang reconciliation, kumpisal sa ta. So kung limpyo na atong kalag, the dwelling place of the Holy Spirit and Jesus Himself, kita, may mutang puyanan sa the Father, Yahweh, Yahshua, Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, mupuyo na to ang Santissima Trinidad. Yang sunod, nga mahadlok yun yawa, mao ang pagsalig na to sa gahom sa pagampo, the power of prayer, na nasa San Mateo 26:41, pulong ni Kristo. Gisulti ni Kristo, kaalam ni Kristo nga langit nun, nayo siya pagtukaw, pagampo kanunay, kay dili ka mapildi sa panulay. Pagampo kanunay, pray without ceasing, so that you can overpower Satan. Makadaog ka ni Satanas. Mateo 26:41, pagampo kanunay, o dili ka madaog sa panulay. Yay kato, morning, the power of the Eucharist. Kitang makatoliko, ang higitang may baon nini, nga the blood and the body of Christ, particularly the blood of Christ, pilding yawa, basta na naidugo ni Kristo diya ka nato. Mao ng Eucharist. Kaya mingon si Jesus sa San Juan 6:54 ngadto 56, kung kamo mo kalawat sa akong lawas, muinom sa akong dugo, ako mupuyo kaninyo, niya ako ang kamo makapuyo, mupuyo ka na ako, ug ako sad mupuyo kaninyo, ug ako'y makig-away sa inyong kaaway kamong yawa. Mao na sikreto, because Christ is the one who will defeat Satan, because Christ dwells in us, meaning the Trinity, He lives in us. Unya, usasadwa na to hibaw nga doon na tayo laing weapon. The weapon is the Word of God. Nasa Ephesians 6:17, sakmita ninyo. Sakmita o kamitan ninyo ang espada sa Espiritu, the spiritual sword. And that is the Word of God. The Word of God. Mabuo lang kayong experience na ako dito ko sa Osaka, layong barangay sa kining Urmok, siyudad man ang daghang kayong barangay. Ya doon ay seminar dito, Catholic Charismatic Seminar, ya usa ko sa nitambong na minaw o nagpaambit sa pulong sa Ginoo. Yahuman sa seminar, doon ay mga taong nangapot, ingon din, ay man si Sok Fernandez dire. Di mo ko na ako ni dong, unsa may ito ikalagan siya. Sok, Sir Sok, hibaw ka?
Giwaan, giwaan. Kano hibaw mo kang giwaan? May buong ka, gamay ra kayong babae, gipanglabay lang mga lalaki, kay musaka man ang mga lalaki kay gapuson siya. Ipanglabay las bintana. Ang luyo na ba daruhan nakuan ko, nabagtok ko ng daruhan. Niya sa may niya yung tuyo dong. Siya ikaw, pinginli ng yawa. Pastilan, hindi asa kong na nagsulti ko. Pabago ko sumay, bugno si yawa. Pero ikaw, yun, so, ado agad may. Kay, lungol kayo ang banda niya o ang mga anak, nagkatibula agad, dilibang gulaw, na ikaon. Hasta nang iyawaan, way kaon. Ako dong, kanang niya may mga kauban din ng Catholic Charismatic, sila lay dapita dong, musunod lang ko, suko mo nung tao siya, katalawan na ining mga subuanon. Talawan na ining subuanon ako, matay na, pili mo na yung subuanon. Nako, sige, ato na. Hindi ko sa itong mga Catholic Charismatic, kuyog binimoso. Pag-abot niya na mo asportahan, dili makaidak, mayroon pa siya ng balay. O niya, nakuhay man yung ingon ni mong giwa andong. Siya na taas, babae na, dauton. Niya, ningon na itong mga charismatic. Bradsok, kung sa may itong buhaton. Naku, kini pamagyaw na, wala kong masulti nila, naku, kini magyaw kong experience sa ni pag-away ang yawa. Naku, pagkanta mo, kanang solemn song, niya, uban sa itong pagampo. Kanta sila, nindot kayong kanta. Niya, uman na inisok. Naku kamo, sa may sunod na tubato. Siya, ikay nanguuna mo, kami, ikay mungutanan ako, namo. Naku, sa kata. Pagsaka na mo, ablimang puwerta, ablim pultahan. Pwede na gamay ang babae niya, nagpusing man nga mura, mulupad ba? Padoong na mo. Naku, usam ni. Ingo siya, mau nagyawaan. Sa may buhaton na tusok. Naku, kamo, sa may buhaton. Siya, ikay nanguuwi na niya. Isa na ito itong kamot. Kinasing-kasing niya, magampo ta. Moto, ampo mi, ako'y nanguo, sumubo kayong pag-ampo, Ginoong Hesus, by your name, we believe in you. We love you, O Lord. We believe in you, O Lord. Help us. Defend us, O Lord. We are not able to overcome this demon. We do not know if there are demons na aniya. Pero panalipdi ang taon may Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, Amahan, Yahweh, Yeshua, Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, sunod na kong sangpit, malgabirin, iyang po may mapildi. Nagpadool ako namin dito, ang babae nagtindog, nagpushing yapon, pagtanaw na ako sa bintana, bagtok na kayong daruhan akong tinuod. May gilabay ko na pagka, way dungog na akong puli ditong balik-balik na akong bukog. Sa kung sa sunod na ito buhaton kay, ang babae naman nagpushing na. So ako lang na, huna-huna ba? Basahon na itong Biblia. Ang ako yung naabli, San Mateo 11:28 nga 29. Nga ningon si Jesus, ako nang gibasa, dumuol kamo kanako, matod pa ni Jesus. Kamong gikapuyan o gibugatan, salig mo kanako. Duol kamo kanako. Pasanan akong yugo kay kini masayon o gaan, o dinhi kanako, ako inyong isaligan. Ako gibasa, pagtanda ko na sa babae, natumba man. Niya pagtumba niya, nilingkod, nanapo. Niya, ningon na siya, ngano ba ni? Niya may mga tao dili. Ay man akong panay, mga ngan niya mga ngan. Nakudong, unsa man ang gipanawag niya siya, nga na siyang bana o mga anak na silong nakupasaka. Saka daw ng bana dito, mga anak, iyang gipanggakos. Ingon din itong mga tao dito, hibaw kaso, usa na nakasimana kapin, wa na kailag ngahan siyang banas na iyang mga anak, tarawag gigakos. Ya, pagkumpaningo siya, pagawasan na ng mga tao din, mauwaw ko da kay, ngano maning daghan man sila. So, naganaong ba nito, right away, nisulti itong mga tao, Bradsok, naulian yun, nakaila na ngayon nagpagkaon. So, muna ang experience na ko, nga reading the Word of God,
kuyaw kay yawa. Okay? Naman sa Efesios 6:17, sangpitan ninyo ang hinagiban sa Diyos, maumpulong sa Diyos. Mao to nga ni salig ko, pero kadto gyud agdan lang ito sa Espiritu Santo kay kadto pag ko kadungog na dunay ino na to nga kadto lang yung babae nga nagpusing na siya kay mo lupad na padung na mo nako kuyaw na ni, pero ato lagi bato na nakaisog kay Ginoo man nga tong depensa. Sunod mao gid ang pagpaubos, humility. Mao to nga kadtong higayunan yatong panahon na puno ko sa ino na to uncapable, dili ko takos sa to pa kanang humility ba hibaw Ginoo nya naman na sa Santiago 4:6 nga ang taong magpabus hatagan sa Ginoo grasya, pero ang taong mapabusanon isalikway sa Ginoo. Nako salamat na lang kay na-practice na to itong pagkadili takos ug dili angay. Unya ang sunod sa nga gamiton na to sa samba niya ng gingon nga dunay giwaan ang nga ni Jesus. Nama sa Marcos 16, hinginli ang yawa sa akong ngalan, matod pa ni Jesus. Hinginli ang demonyo, pinagi sa akong ngalan, matod pa ni Jesus. Ug dunay masakiton itapion yung kamot sa uos masakiton. Gamita akong ngan, aron mayo siya. Sa morning number 6, nga gamiton gito nga ni Jesus. O niya, osas makadlukan sa yawa, morning sign of the cross, o the crucifix. Kanag, namas kasulatan, 1 Corinto 1:18, alang sa mga nangawala, ang cross minuang, pero alang kanatong mga tinubos, mga linuwas, ang krus gahom sa Diyos. Yan sumpay na si Kristo gahom sa Diyos. 1 Corinto 1:24. Ang krus gahom sa Diyos. Muna gamiton ta, that is somewhat nga dili sakramento, pero hadlok ang yawa sa sign of the cross. Unya, ang atong sunod nga pagabuhaton mao nga nay tinuray pa nay taong sudlag yawa, dugay ka magwang yawa. Do not stop, continue praying. And ubanan na sa nag-fasting kanang pagpuasa ba nga mohikaw ta sa lamian nga pagkaon, di ta mo adtos mga balay sa kalingawan, nya kneeling to the altar, before the altar, luhod ta, puasa. Ya, balik ta. Suklan na itong yawa. Hangtod, mulagtig yun ang yawa. Kaya doon ako'y experience niya na dito sa Unmog Yapon, nga doon ay giyawaan, sudlag yawa. Pag-abot yun sa baptism of the Spirit, nahug siya sa lingkuranan, nisuong dito, dako kay tingog is baboy. Murag baboy. Hadlok kayong mga tao, nakuunsa naman eh. So, mga charismatic, wag yun hadlok, kapriobir, wag yun may baw. Gidaan lang sila. Pagsaka na mo dito, kay doon na may pare nga, modtog yun, sirado man ang lawak ngayang gisudlan, yun siya ka nagpare niya. Apawana, pagkanauga na. Ingon tong pare, uy, sirado man nga nung nakailaman ako. Sikaran bitaw itong sudlagyawa ang pultahan, dagko kayong mga kining mga basta lagpot ang pultahan. Murag isugdas pare o kining pre-uber. Murag na uli-ulian. Meron balik yapon. Sunod to gisultis pare, dadana sa Blessed Sacrament. Kay laom-laom na o gisudlan ang yawas kalagan tawana. Bring him before the Eucharist, before the Holy Sacrament. So, gida, pagabot dito sa mga Catholic charismatic lay ministers, gila gida dito, bluhod tamas ginawa. Naulian dito. Ya kaila mato nako, nangutan ako, unsa man ibay nga, grabe mo ka itong hitabo nilo, mura magag baboy. Siya mo tumo ka manudsok, sultihan talaga ang tinoon. Kining, kanang mga mag-uuma diha,
gibutangan na nako kwarta. Nya mo harvest ni sila adto nako tanan. Dako kay ko ganansya. Nya ighalin gyud sa akong mga kining gipang kuha niya o gi-surrender kay ibayra naman niya daan. Ani de sa Cebu. Nako niya, mag-unsam ka Cebu. Kalingawan, so. Na di lugar sa Cebu nga, kuwapa kay mga babae. Maglingkod sa kumpaa. Niya, gasto ko anak. Kahilayan. So, muna so nga, gipaila ko sa Ginoo sa dako na kong sala. Muna nga, salamat na lang. The Blessed Sacrament, maugi nakapawagtang sa demonyo di aniya. So, muna nga, kini mga kasinitian na to, nagpahinomdom yun nga, kinahanglan, dili ta mahadlok kay perdido naman ang yawa. Perdido na by the blood of Jesus, Satan is already defeated. We are already overcomer. Kita'y mananaw. Basta naatay pagtuo, ug di mahadlok, kay diha kanato na ang gahom. Gahom sa Diyos, gahom sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. So muna akong pagpambit mga hinigugma kong mag-igsoon. By the way, sa Blessed Sacrament ay usa sa akong na kasinatian sa Mindanao. Mga 40 kilometers from Cagayan. Kiimitar ko dito nagseminar. Yan ingon na yun, mingitag pare ang mga tao. Habi ng pare, nara diya, Padre, kanabit ang usunahan bukid-bukid na nagtubog nga tubig nga murag usa ka paas tao nga perting kusugas tubig tinaw pa kayo ya unahan ana adto na ipang hay-hay na lang ipang bukhan para mauga ang linaban ang naitabo Padre unsa may naitabo ang babaeng nang laba giisa gipapilit sa kining pampang di na gyud ka naog pirti ng los parang mamatay tayo na Padre. Kaya nang labag kadlaon ba? Giisa o murag gipapilit ba dito sa pangpang? Patanon itong pare, no siya natagi ko mubong panahon. Ang katapusan niya ngununan, magdasag Eucharistia. Pag-adto niya, 14 ng tao, tindakana. Giisa na ang Eucharist. The name of Jesus. Jesus, the love, the strength, and overcomer of all powers of Satan. Iyang gisultihan. Ginoo nga kung gingunitan Espiritu ng Santissimo Sacramento. Pagkadaugan ng mabay. Sus, di dailos mabay. Sa tiilan pa diyan ng pangpang, tubig. Kuhan ko, kisog yung tubig niya. Tabang na yun. Pwede na los para. Pag-isas Ginoo sa, pag-isas pare sa the Holy Eucharist with brief prayer, the ilos mabay. So, the Holy Spirit, the Holy Eucharist, so very powerful. Each and every one of us. Muna nga, may gitang mukalawat kay nadia ang kahum, ang gugma, ang panalipod ni Kristo kanato. So, muna nga akong pagpaambit sa dili pangatong open forum, niya man si Brad Free Albao, ato na yung hatagan o higayon sa pagpadayag o pagpaambit karon dayon. Salamat kayo, Petso. Mayong gabi po sa tanang mga naminaw, naglantaw karon sa DYRF sa atong programa, Petso. Akong pangutana, Petso, sa niaging mga adlaw, ang Santo Papa ni bisita ba sa mga Southeast Asia, except diri sa Tua, sa Pilipinas. Niyang kasagarang nasod niya yung bisita, dili gani Katoliko, pero gihangop gyud siya dito, Bradsok. Matahong kayo tanawon, lantawon, niya matandog atong kasing-kasing atong Santo Papa, gihangop gyud sa mga tao sa lain-laing nasod. Ang akong pangutana lang, Bradsok, is pwede ma-explain kining infallibility sa Pope. Anya kay infallible siya ba? Kay ang Santo Papa tao manggid siya. Anya
In fact, siya mismo niingon siya nga magpaampo siya. Yeah, even si St. Peter, kay bawang gyud ta, daghang kay siya sayop ba? Daghang kay siya og kanang kasabaan pa kay siya sa itong Ginoo. Mayon ta ma-explain ni siya, but so kay usay makita nimo sa media nga daghan komentaryo against sa Santo Papa ba. Salamat. Salamat kay Dong Ray. Ang Santo Papa is a person of love. Makita ni mo, daghan kaya na silang mga atake sa kinabuhi sa Santo Papa. Sometimes even the doctrines uttered by the Pope, nag-result si Santo Papa. Magbanus-panos, mura na magmamalikas na sila batok sa Santo Papa. Pero ang Santo Papa, ang ibawas mo rin pagpahiyom. Come and visit me. Let us discuss. So, kanunay siyang makadungog sa media, doon ay obispo nga naghatag pagyog padayag nga siya obispo o kardinal ba to, iya pang itulisok ng Santo Papa na teaching somewhat error against the dogma of the church. Pero Santo Papa, pahiyom lang yun, come and visit me. Let us discuss. Muna, he is a person of love. Usa ka tao nga di ka mao nga magunaw-na pagpanimaos. Wa magunaw-na mo gamit og media. Kaya magamit siyang media pero tindaghan ang mga personnel sa TV all around the world. Pero he did not use that unless nga iambos ang interview niya. Muna nga, tungod ka siya, person of love, known throughout the world. Kana mangong Indonesia, sa mga nasod sa Asia, dakhan kaya na silang mga dako gyud mayoriya sa lumulupyo nga ang ilang tinuan Islam, Muslim. Muna nga napatuwalan ni sila sa personalidad niya pa. Muna dakhan. Di lang kay ang mga tao sa Indonesia nga they are Islam by religion, but they are attracted by the Pope because he is man of love. Usa ka tawo nga doon ay gugma. Nga bisang saon ni mong daog-daog, hindi ginubaos. Because I invite you to come and we shall discuss. Pahiyom. Pahilom lang. So, maura gikuyugan na siya sa Ginoo. Kay, bisan nga ni ang nagsugat niya, dili tingin ito mo ilabog yun sa kining pundok sa Islam. Ba't niya ito? Siya puti, sutana sa kay ang ilang magtutudlo sa Islamism, doon na ba siya uniforme niya? Doon na siya kao, kanang kasagaran gamiton sa Islam. Meaning he was a leader. He is a leader. Pag-abot niya, nihawak siya sa kamot Santo Papa. Gakos siya sa Santo Papa. Ang Santo Papa siya, migunit siya ang kamot. Gitunol mo sa mong Muslim leader ang kamot niya. Giyagan sa Santo Papa. Pahiyom sa Santo Papa. Marang nagpasalamat ba? So many people crowding the whole nation somewhat. Another nation. Muduo niya. Yung gibanan sa siyang tagsaon kayo dong. Di ba o ka? Ang langgam ba? Kang langgam, while ba na niya madlok pong tanog na yung mga tao, nanugdon sa iyang gisakyan ka auto, nagunitan pa kanyang uban. Nya, gawas pa niya na dihay mga hitabo nga nakita na to sa Facebook nga kinihunong sa Santo Papa kaya naluoy siya. So sa kainan nagkugos o bata, gablihan niya bitana. Niya iyang gigakos, ihagan ng bata niya, iyang gibendisyonan. Sign of the cross. Niya, ang kanto na yung bata kay amang man. Ni sulti man kay ang mga tao sige magsangit, Papa, Santo Papa, Papa, Viva Papa. Ang bata ni sulti naman. Purting lipayas siya na nihilak nga di niya maantos siya kalipay ni lingkod nga nagakos siyang anak nga kamuho na musulti sa iyang mabati. And so many miracles happen. And that is the abiding power of God's love which is in the Pope. Muna nga sagrado gina Santo Papa. Ya doon na yung mga balita gani nga doon na yung mga attempts of killing him. Ya expose man na kaya siya. Huwag mo ginakaakos pagpabutog armas. Aron puntingo niya, wala.
because they know nga the Pope has no hatred to anyone who is opposing him. Wala magin sa Papa mag-inbi, abi-abig, pagkasilang, pagdumot, kung na tao nga magdaot niya. That is the Pope that we have. So therefore, behind him is the Holy Spirit. And within him, there is love, and God is love. So muna ko ipambit ni mo dong Ray sa imong mayosan nga pangutana. Na si Sister Sister Gina Bradsok. imong ngalan, Sister? Sister Gina Bilicario. Gina Sister Bilicario. Gina, please. May gabi, Brad, o sa akong mga kauban din rin, kanang akong pangutana, Brad, ba kaning nasa Sirach 38:14, ang pag-ampo sa usa ka mananambal, mao nga ang Ginoo. Maghimo kaniya nga makaayo sa sakit, siyang gitambalan og nga makaayo siya kanila. Kining tikson sa ibot, ipasabot ani nga makaayo sa sakit nga tambalan ni siya, Brad. Palihog kog katinawan ani, Brad. Og ako ikaduhang pangutana, Brad, kaning nasa Lucas City. Sa na to, Sister. Sige, Ang sige. imong gikutlo nga teksto sa Biblia, Sirach 38:14. 14. 14. Kanang bahin na dihan, ingon ang Ginoo nga kining doktor ako ning kabubuton. Ang mga tambal sa medisina ako ning kabubuton. So patambal sa mga doktor. Pero doon na siya gisumpay. Pero kung dili na mo maayo sin sakit, dangup na ako. Ampo mo. Ingon ang Diyos. Kay kung mosaad mo nga mo halad mo siyang kinabuhi pagalagad ka nako. I will extend your life. Amen. Mo'y pong sa Diyos. Muna nga, gipaymaw niya, nga ang doktor, kabubuton sa Diyos, sa patambal sa mga doktor. Kanang mga binisina patambal sa mga, pero wala tayo mahimo, tabi nagpuberita, dangup niya, kiniwa siya, ako'y muayo, iniwa na Ginoo. So, mauna ang tekstong imong gibasa. Ako lang gisundan para mahibaw ang mga tao, what is the content of that Sirach 38:14. Padayon, sir. Ang ikaduha, Brad, kay kaning Lucas City 3C. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya o mingon sa babay. Ayaw paghilak o kunya midol si Jesus o gihikap niya ang lungon. Kanang, Brad, unsay ka tinuod, Brad, nga ang byuda pinangga ni Jesus. Palihog ko katinawan ani, Brad. Salamat. Ang tinuray, pulos kita pinangga si Ginoo labi ng mga kabos. Sa itong byuda imong gisutan, sir. Ang byuda pinangga si Ginoo. Naay nasuwat, anak, nga nung gipangga ang si Ginoong nga byuda kay, kanang byuda kasagaran, nga, wa binli pa sa iyang banag, nga namatay unsay bande, unsay na to, yuta ba? So, many widows suffering. Muna nga, pinangga na sa Ginoo nga, mga kabos, ingong Ginoo, ako nang ipanggam mga kabos kay, kaluyan sila. Ang sa hatagag kaluoy, dili maghinakog ang mga dato. Dili magdinaw sila sa gasa nila. Sa pagkaon, tambal ba, o kapuyan ba niya ng guba na kailang kapuyan, malipay Ginoo niya na. Nya kanang tawanang naghalad og buhat sa kaluoy para sa byuda nga way bana, natural byuda nga way bana, wa may pangita ba mga ilong tuapos nga mga bata na bilin. Nya doon na mo take care ana malipay ang Ginoo. Muna yung Ginoo, ako gigutom inyo kong ipakaon. Ako nagmasikiton inyo kong itambalan. Ako nabilanggo inyo kong ginuwaw. Nusan ka na mo makita Ginoong nabilanggo, nagmasikiton mo gitambalan. Ingon Jesus, ang bisan unsa nga kabus nga inyong gitabangan, inyo naghihimo para nako. O ako'y mubawas ka ninyo. So mo na nga, wala gud may bawo ning mga dato nga sila dili na sinalikwes Ginoo, maka-ablisan sa langit ang ilang mga buhat sa kaluoy sama sa mga pagtabang sa mga ilong tuapos. Kung sa may reliyon nga makaluwas, kay doon may daghang tinuan mo yun, why reliyon makaluwas? Pero doon na mga reliyon makaluwas, naba na sa Biblia, kung sa yung buhat nga nung maluwas siya, naana sa Santiago 1:26-27.
nga ningon ang Ginoo, nga dunay relihiyon nga makaluwas. Dunay relihiyon nga kahimutan ako. Kay kahimutan ganiya makaluwas na. Kay according to his will man. So, dunay mga tao nga matud pa niya na relihiyon nga makaluwas nila. Mao ang ilang pag-atiman, pagtabang sa mga kabus, sa mga byuda nga wain tao'y pangita. Tabangi sila. Nagtabang sila. Unya, kana sang mga tawana, nagamping silang kalag nga dili makasa, buutan na sila. Uni yung Ginoo, mao na ang relihiyong makaluwas. Kaya mangutan na mga mga relihiyon, is there any passage of the Bible that there is a religion that can save us? The answer is yes. Yung Ginoo, na Santiago 1, versikulo 26-27. Basahan na ninyo, di ba? Giklaro kis Ginoo, doon ay relihiyon nga gikaymutan ako. Mga tao nga nagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Nagwakli na sa sala. Nagbuhat nagbaayo. O labi na sa ilang pagtabang sa mga kabus, sama sa mga ilong tuapos, o sama sa mga biyuda. Mao nang relihiyon ng makaluwas yung Ginoo. Ngano? Kay makapahimuot na ako. So, mao na. Kay ningon maggunang uban, why relihiyong makaluwas? Kung sa may makaluwas, dawatan lang si Kristo ang imong mangluluwas. Luwas ka na. Ha? Pero ningon Ginoo nga, ang pagtuo, kinahanglan imong buhaton. Na nasa Tito, suwat ni San Pablo na ngadto ni Tito, Kapitulo 3, versikulo 8. Ningo San Pablo, pero si Tito iyang gisutan. Na nagitaw nga dunay pagtuo, maninguha na siya pagbuhat og maayo si siya tao. Kung doon na siya tinuon nga pagtuo, maninguha na siya pagbuhat og maayo. So mo na, dili na tinuon nga tuo lang luwas na ta. Kinahanglan magbuhat ag maayo. Santiago gyapon nangingon. Santiago Kapitulo 2, 13-14. Neo Santiago, makaluwas pa ang pagtuo lamang, dili gayon. Ang tao maluwas kung doon ay pagtuo, ubanan niya sa maing buhat. O muna gipamugat ni Jesus. Dili tanan, magsangpit ka na ko, Ginoo, makasud sa langit. Then ingon na yun si Jesus, niya itong datong ulitaw, kinagutan naman, Ginoo, sa may buhaton ako nga malangit ko. O sa may kitubag si Ginoo, Dong, kung gusto kay kang malangit, tumana mga sugo sa Diyos. Obey the commandments of God. Huwag may Ginoo, faith alone. No, He did not say that. Huwag may Ginoo, faith alone. Tumana mga sugo sa Diyos dong. Kung ay gugma ka kanako, tumana ang sugo sa Diyos. San Juan 14:15, kung ay gugma ka mo kanako, tumana ako mga sugo. So, mo ni ang tinuod nga pagtulunan nga na sa Biblia, dili kay mo pick up lang tag sumala sa gusto, dili na mao. We must read the Bible in context, kinatibukan kung mahimo. Ya, dili na to muhunong sa sakalinya, kung dili mutan-aw ta, unsa pa ilaing kabubuton sa Ginoo. Kaya Ginoo, manudya na niya, tanawa. Na sa wala, diyas tuo, malangit, diyas wala sa impyerno. Nga naman, kaya nang naa sa tuo, gigutom ko, ilang gipakaon, giuhaw, ilang gipainom, hubo ko, ilang kong gibistihan, wa ko'y kapuyan, ilang kong gipupuyo sa ubalay. Kanya na bilanggo ko, ilang kong giduaw. So na yung Ginoo, panood mo sa langit, kay gigutom ko inyo kong gipakaon, hubo ko inyo kong gibistihan, naglaroy-laroy ko, wa to'y kapuyan, inyo kong gipupuyo. Ginoo, no, we did not see you like that, nga, wa mi kakita ni mong naingon kaniyana. Unsay pong ni Jesus, ang inyong gihimo sa makabus, sa mga alaot, inyo nang gihimo ka na ko. Dali na, namos to, panunda ang langit, ang kinabuhing way katapusan. Sa mga itudos Ginoo na to. It's not only nga, malipay ta kay, daghang kay tagsapi, daghang yuta, daghang mga properties, daghang bankbook sa mga book. No, they are nothing. Yung Ginoo, bihaan na ninyo. Ang inyo yung dadon ngay kuyog ninyo, nga ako kamong pasudlon mao ang inyong mga maing buhat. Atong paminaon, Sir Brilliant ba, atong Pangulong
Muhutan, presiding head chairman. May gabi Bradsok og sa akong mga kaubanan diri sa New Creation og sa naminaw karon sa ato ang DYRF. Kaning pangutana Bradsok related ni sa imuhang bag-ulang tubag pero ato lang ning basahon gihapon Bradsok no. Gikan ni Brother Jose Julius Ubos. Maayong gabi Brad na ako'y pangutana. Doktrina ba sa simbahang Katoliko nga sakop lang sa simbahang Katoliko ang maluwas? Dili ba maluwas ang anaa sa laing tinuhuan o relihiyon? Moto ang iyang pangutana Bradsok ni Brother Jose Julius Ubos. Lamat kay Joe, lamat kayo si Brent Opos. Doon na kay parinti sa kining matalom sa kahuis. Nag-practice kayo siya as being judge. Pero very humble. He studied the Bible, he studies every day. Yeah, iban mong ibaho. Kantikog yun mo pambits pulong sino para sa kaluwasan. Yeah, nahimo siyang kauban na to sa Catholic Faith Defenders Apologetic Seminar. Ubay-ubay ng nga parokya mong nato. Naagi na siya. Mapusanon kayo. Ubos ang pilido. Ang yangan Judge Julius Ubos. Mula nga sa di patamo padayon pagtubag sa pangutana ni Esther Brilla, nasa tay ipahibaw pahinumdum nga ang na itong mahibawan kinibang doon na magoy nangutana na ito Bradsok. Dugay na may sigpangita ng libro nga Armadura Divina. 7 na ka libro ng Iyosa. Wala naman ko ka kitaan itong katinawan sa pagtuuno. Kaagis mga santos. Taming argumento bibliko. Bitaw, dugay kayong nakabangon ang pag-reprint na ito tungkol sa pagkinanglan sa bayad sa printahan. Actually, ganang imong gipangutana, Brad, na sa tindahan. Matubang ka sa Cebu Cathedral, naastuo na dihay ngalan na ito museum, ya silong na itindahan. Archdiocesan Book Center. Kanang ipanghisgutan na itong libro na diha ang Armadura Divina, Katinawan sa Pagtuo 1, niya na Katinawan 2, na Argumento Bibliko, na Taming, nasa English version. Defense of the Catholic Faith. In English na. Ngunya, ang mo abi-abi ni mo diha, morning tulo, si Brad Juanilio Bernaldo, si Lorena Gabine, o si Annalyn Hilbolingo. Hangyo sila, Bradsok, isulti lang nga mong cellphone, kay mo-order sila, mahimong ma-deliver na mo, depende sa amo niyang sabot. Yes, ang ilang cellphone numbers, hinayon na to, 0935-863-3951. Gusto na to ha? Tapusan na lang. O, hinayon na to, 0935-863-3951. 3951. Tawagan na kay mutubag sila. Kanya, yes, kining ipangutana ni Sister Lilia, pangutana ni sa daghan, naglibog sila, kay bugat magayo. Kay ang title na Sister Lilia, outside the Catholic Church, there is no salvation. Magawas ka sa Iglesia Katolika, way kalawasan. Muna nga goal kayo ni tao ng ubang nga dili Katoliko, pastilan. Sa kanang doktrinahas Katoliko nga huwag magawas mis Katoliko di min mamaluwas. Naku mag-inita kay doon ay kahulugan ng gisulti sa simbahang Katoliko. Ako na aron mo mahibaw nga kuno na yung mga tao nga nasa gawas sa Iglesia Katolika, nga wagi sila hiabdi sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Wagi na may nagmisyon sa pagpadayag kanila
sa the origin of the Catholic Church, the doctrine of the Catholic Church. Kanang matawhana, ignorante na sila. Pero, naibaw bita na sa Isaiah 53:14, kang Diyos manudlo, siya mangunay pagtudlo sa mga tao, nawa pahiabdi. So, kung ang Ginoo mo'y mutudlo, mo ilagay na silang dunay Diyos. Yung mo ilan na silang unsay pagkamataro, the righteousness. Mo ilan silang unsa ng kangilaran, pagpatay tao, panglugos, pagpanapaw, pangawat, panulis. They know that they are evils. So, kanang mga tawana, ningon ang simbahan, maluwasan na sila. Kaya di ba, diya sa krus ni Kristo, San Lucas 23:39, ningon man si Jesus, amahan ko, pasiluwa sila, kaya wa sila may bawo, silang gibuhat. Muna, kung wa sila mayabde sa Iglesia Katolika, o kanapalita ingon, natawag mong kong protestante, wa mong kong matawag Catholic Church. I am really nourished by doctrines of the faith alone, etc. Yeah, maluwas ba kami niya na? Maluwas yapon. Tungod kay ang Ginoo, universal love. God who is universal love. And He knows the weakness of man. And He knows His somewhat infinite mercy upon them. Nga, kung wag sila kay bao, ni ko Ginoo man kay bao. Pusa ni ko siya amahan ko, pasiluwa silang may bao silang ibuhat. Pero may bao na ta, kang Iglesia Katolika mo nang gitukod ni Kristo, yan nangambak ta. Kay mangita na taglain nga tinukod ng tao, dili malipay ang ginawa na. Mausab atong apelido. Nasa 1 Juan 2:18-19. First letter of St. John, chapter 1 Juan, kapitulo 2, 18-19. Masay poong ni San Juan, gikan man na sila nato. Kauban man na nato sila sa simbahan. Nagitukod ni Kristo, kauban nato. Pero nanghambak sila. Nangadto sila yung tinhuan. O kini sila, ang ngalan nila, mauni ang mga antikristo. O, nausab ng ilang apelido. Juan de la Cruz, antikristo. Di ta masugutan na. Muna nga, we have to search the truth and the fact. Because Christ does not desire fragmentation. Naigisulti ni Kristo bugat kayo na San Mateo 10:12, kadtong mo bulag ka nako, kadtong lili mo ipon ka nako, magkatibulaag. See? Nasa San Mateo 10. Nga, ningon siya nga, kadtong nagkatibulaag, nga dili mo ipon ka nako, dili ako. Kuyaw kayo? Muna nga doon na ba'y mga puong si Kristo nga mag-agdag yun nato sa pagpangita sa tinuod? Yes. Mga puong ni Kristo, gisulti pa ni San Pedro 1 Pedro 2:22. Ningon San Pedro, kining Kristo Jesus nga atong gituan, dili ni mamakak. Nagsulti ginig tinuod. Yeah. Nihunong na atong recording ng Ningon San Pedro, ang atong Ginoong Kristo di ni magsultig bakak, tinuod gining sulti niya. Yung sa ipong nisos, ako maong ulo sa iglesia. Ang iglesia mo akong lawas, ug pagalwasyon ko nga akong lawas, nga mo akong iglesia. Yung sa mga iglesia nga iya ni Kristo, katong gitukod niya. Ikaw Pedro bato, ibabaw ning bato, pagatukulon ko ang akong iglesia. Nga kanghaan, ang gahong sa impyerno, ug kamatayon dili makadaog nini. Ngano? San Mateo 28:20, ako magauban kaninyo kanunay. Mag-uban ko kaninyo kada adlaw. Mag-uban ko kanunay hangtod sa katapusang panahon. Muna nga, serious kay nga itong Ginoo pagtukod og iglesia. Iyagong gipabaw, I am the head of the church. And the church is my body. And I will save my body, the church. What may mga churches sa kanang pinadayag si chapter 2 and chapter 3 nga doon ay 7 ka mga iglesia sa Asia, dili man na ingon nga naglailain nga iglesia, sanga na as matuon nga iglesia, sanga. So mo na mga hinigugma kong magsuhon nga kinahanglan respetahan nata. Pero in kaso
ang imong conviction, ang imong pagtuo, ang imong naabdan sa imong pagtuo, maong pagtulunan nga dunay Dios, makagagahom, niya dunay langit, dunay impierno, niya naninguha ka pagbuhat og maayo, pagtuo og maayo, niya nagninguha ka paglikay sa sala, niya puwa ka masakop sa Iglesia Katolika. Do not forget, God is God of universe, and He is love, and His love is universal. Ang gugmas Ginoo para sa tanan. Kung wa ka mahibaw nga ang Iglesia Katolika dili tinuod, matud pa nimo, nya wa ka na magsusi-susi, nya namatay ka nga dunay usa ka pagtuo nga dunay Dios, ug imong gipaninguha paglikay sa sala, imong gipaninguha pagalagad sa Ginoo. Ang ginganlan ni CCC, Catechism of the Catholic Church, paragraph number 86-87, nag-ingon ng simbahan, maluwasan ka. Kay wa ka may bao. Yan na ninguha ka sa pagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Maluwasan ka. So, may ningugma kong ngayon, muna itong tubag sa pagkuntahan ni Sister Belia, nga maluwas pa ning mga tao nga naas gawas. Doon ay kondisyon nga sila sa maluwas. Kaya ang Ginoo is love. And the love of God is universal for all peoples of the world. Dongre. Bradsok, nalang ko'y sumpay nga pangutan na kabahin niya ito, Bradsok. Atong gisgutan karon, imong gisgutan karon. Bahin sa kaluwasan sa mga magtutuo nga nasa gawa sa simbahan. Kay na may gitawag, sakto ba ko ani Bradsok, nga naay pagtulunan sa atong simbahan nga naay baptism of blood and baptism of desire. Kani sila mga tao ni nga wa sa suod sa atong simbahan, pero nahimong sakop gyapon sa lawas ni Kristo tungod aning kahimtanga na ilang na experience ning baptism of blood and baptism of desire. Salamat kay Dongre at ibawaan nga, for example, Muslims, Lao Tzu, katong saka mibiya siyang pamilya aron pangita o pagpalaom sa pagtuon sa tinuod nga kahimtang sa pagpuyo nga magkapahimuot sa Dios. Nagtukon na sila reliyon. Sila muna kanta, doon na siya nagpasakop nila. The same applications. Muslim ka niya, wag yung ka sinati sa Iglesia Katolika. You are nourished of the Muslim teachings. Dili lang teaching nga makapasupak na to sa sugo sa Ginoo. Kaya doon na niya pagtulunan nga sa daghan kang mapatay sa gubat, pinagisi mong pag-ulipon sa mga ubang nasod, ayaw lang nag-iapil kay dili magina makapahimuot sa Ginoo. Pero when you have a faith in God and you submitted to Him because you love Him, you believe in Him, and all the things which are good are learned by you and you practice it, you will be saved. Iwa makakahibaho. Muna nga, kanang mga Muslim, doon na sige maluwas. Kanang mga Buddhist, doon ay maluwas. Ang Lao Tzu kanang sa China, kanang pulos maras lang mga ligdong kay kinabuhi kanang si Buddha, Siddhartha, niya, gitawag siya Buddha, Buddhist. Ang iyang teachings all for the discipline of mind, heart, and actions. Discipline. And that is righteousness. That will make you happy. That will make your family happy. So, that is very Christian. Si Lao Tzu mo said, nga, although they was lang matug personal God, piningon sila, this is a life on earth that we shall submit the righteous way of living. Do not hate. Ayaw pagdumot. Magpapasayloon ka. Magpailob ka. Magpahilom ka si mong kugalingon. You will be ashamed. So muna, ang Ginoo nakakita sa iyang universal power of teaching. Nga dili lang diya sa Iglesia Katolika, pero sa Iglesia Katolika,
naamong ganay supports bala ang kasulatan. Nga ningon Ginoo nga akong gitukod ng akong iglesia. Ako ang ulo sa iglesia. Ang mga sakop sa iglesia akong lawas. Ug pagaluwason ko sila kung sila nagtuo, nagbuhat og mayo, ug nagtabang suban. Just the same application kanang naa sa gawas. Pero masalay po man ang tao. Masalay po man. Nang nagtukod ng Ginoo sa ka-iglesia, kaya ang iglesia mo haligi o patukuranan sa kamatuoran. Nasa 1 Timoteo 3:15. The church. What is the meaning of that? Mao na ang iglesia sa Dios nga buhi haligi og patukuranan sa kamatuoran. Meaning nga naa di ang hustong panudlo. Pero wa ta magpasakop kay wa ta kay bao, pero naningo hatag binutan ang Ginoo dako kayo og lantaw sa imong pakigbisog. Dako kayong pag-ilan nimo sa Isaiah 53:4. Isaiah 53:13 natin. Excuse me, Isaiah 54:13. Balikon ako muna gusto. Isaiah 54:13. Nga ang Diyos mo paibaw ninyo nga siya magatudlo sa tsuban. Gawa pa matudlo sa simbahan niya gitukod. That is God. So mo na nga, with all due respect, maninguha ta sa pagtudlo sa gitudlo sa Ginoo, nga ningon ba siya, di ko gustong magkatag-katag mo. Naa sa Biblia. Naa sa San Juan 21:16-17. Nga ningon si Jesus, Amahan ko, ingon nga ikaw ako naghiusa, ang mga sumusunod kanako kinanglan san maghiusa. Tunay mga karniro kung katawhan nga wa pa masud sa akong panon, ako silang atuon. Kung maminaw sila sa kong tingog, mahimo silang usa ka panon, sa ka magbalantay. That is the highest will of God. Isa gusto magkatibulaag ta. Kaya magkatibulaag ka without the sole root of teaching coming from the church, coming from the Holy Spirit, sa laag yun. Isultinan sa San Pablo, Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8. Bisan pag-anghel manaog sa langit, mutudlo kay na siya, o pagtulunan nga way itudlo namo ninyo, isalikway siya. Mo'y po San Pablo. Bisan pag-anghel manaog sa langit, basta magtudlo og sayop, dili sama sa mong itudlo kaninyo, isalikway na siya. O na, istikto ang Ginoo. Nagtinguha ang Ginoo. Doon ako'y makarnero kung katawhan, nga o pa magpasakop sa panon nga akong gitukod. At tuon ako, kung maminaw sa kong tingog, may mo silang usa ka panon, usa ka magbalantay. Mo nang tuyo sa Ginoo, the unity, but yes, very difficult as of now. We do not know how does the Holy Spirit do to unite us, to enlighten everyone, to know the truth. One church, kan San Pablo man nili ako, yagin ni San Pablo, Efeso 4, versikulo 4, usara ka Diyos nga mahan. Usa ka Ginoo nga si Kristo. Usa ka Espiritu Santo. Usa ka bunyag. Usa ka lawas ka mga iglesia. Usa ka Espiritu Santo. Pulos yun sa iyang gisgutan. Usa ka lawas mga iglesia. Usa ka Holy Spirit. And that is the rule of truth that God desires. We should be one. And under the light of the truth, the pillar, ang haligi o patukuranan sa kamaturan, iglesia man, gitukod ni Kristo. Mura nga, maninguha at pagkitaan ng matuon ng iglesia, rin kay sustento, kung ako, supisinte nila ko niya ako ning tinuhuan nga tinukod talpulano, di masugot ang Ginoo niya na. Nga naman. Ngayon ang Ginoo, sa Salmo 127, ha? Salmo 127. Salmos Kapitulo 127. Kung sa'yo pong si Ginoo. Ningon ang Ginoo nga, kawang ang kabudlay kahago ninyo mga tao, kung ang inyong pundok dili tinukod sa Diyos. Tiyan mo na? Your efforts, your works are vain and nothing when your society or your congregation was not founded by God. Salmo 127, kawang inyong kahago, kabudlay, kunwa mo magpasakop sa iglesia, sa pundok sa katawhan, nga tinukod ni Kristo, tinukod sa Diyos. Salmo 127, kuyaw kaya na,
Wala kining pagbasa na to sa Biblia, muhunog tag na ay makatagad na to. Sa dili pa diya ato sa ding recognition sa kining atong mga nganlan o social concern naman sa Biblia. Ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. But sa buta na, ihatag sa nato sa Ginoo ang tanan nato mga pagkinahanglan sa atong simbahan, nga atong pagampo, nga atong pagsimba, nga atong pagsuporta sa mga lihok nato, pagpambit sa pulong, o arang-arang sa tahatag sa tao, stipend sa simbahan. O niya ang atong tuyo, karon mo ang may tungod sa gobyerno na din sa Biblia, matud pa ni Jesus, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Nana sa Mateo 21:22. Why? Because this is one of the institutions approved by God. Kini gobyerno. Kaya tanawar ko sa mga kayuhan na to sa gobyerno, na ospital ng way bayan. Sa Talisay, way bayan ang ospital. Na eskulahan ng way tuition fee. Public school. Mga daan, karsadas, bukid, nga lisod kayong adtuon yan to. Pero karon simentado na. Ang dagat nga kapak sa bagyo adto mulampurnas mga balay na sa baybayon, nanay walls. Nay dako kayong paril nga ang awan, baha o hangin, dili na makaunsa sa mga tao. Gobyerno ba na? Education, health. Muna nga, atong isgutan ang Talisay, ang mayor diya mo si Samsam Gulyas. Iya yung gihimo kutob sa mahimo. Kada semana, dili kay kada buwan, muduo siya usa sa 22 ka barangay. Magdasya mga doktor, mga nurses, o mga tambal. Kaya madalang doktor, nurses, iway tambal, murag yapon, di maayaw mga masakiton. Nagdasya mga abogado. Kaya doon ay daghang mga reports, nag-away sa yuta, nag-away sa mga titulo, nag-away sa boundary, nag-away sa muhon. Pigado sa abogado, i-convene na sila aron mag-uli, magsinabtanay, unsay maayo. So, mo ni gihimo ni Mayor Samsam Gulyas niya, gibulikat siya siyang asawa. Kaya ang asawa, si Rhea, Congresswoman Gulyas, Rhea. Niya, nahimo na siyang top 10 sa tanang mga kongresista sa Pilipinas. She is one of the top 10 sa iyang pangalagad o serbisyo, Rhea Gulyas. Yang mayor sa giabagan sa usa ka buutan nga Vice Mayor, yangan mo si Vice Mayor Choy Asnar, nga nagpadasa siya daghang mga panabang ngadto sa mga 22 ka barangay, mga tulda, unya ka ng fire extinguisher, nga doon bag-o lang sunog, matambalan dayon, mapahong dayon. Unya nagpadasa siya mga personnel, kay doon mga dinggi paper, matabangan ang mga pamilya o naa si gidang tampal. Kini ang pagpaluyo, pagtabang sa atong Honorable Vice Mayor nga mao si Choy Asnar. Ang mga councilors, honorable councilors, mao sa gihimo pagtuon, pagtabang sa mga resolutions o mga ordinances. Morning musunod, Honorables Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabigas sa kuning pagumangkon, si Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Attorney Rocky Bass, Alicto Bacaltos, Fi Ilanan, Dexter Daan, Josefina Consial, o si Jan Restauro Iski. Hugpong sila, gatuon, usaon paggagawas sa mga ordinansa nga makatabang sa katawhan sa Diyos, pinagis pagpaluyo sa mga proyekto sa mayor. So, muna atong gipahibaw niya ato sa ding greeting sa itong mga amigo Brad Sulping Algeri. Amigo na ko diya sa San Fernando. Salamat kayo sa imong pagbulig sa Ukura Paroko, Monsignor Buboy, o sa mga kauban niyang pare, Sulping Algeri yung asawa. Niya dayon si Cesar Lindes, Sister Fee Marino, tapang sa pagampo para nato, o uban nato mga kaigalaan o kaiksunan niya. Doon lang ko yung tempe ba kay karong umabot nga Oktubre
Oktubre 5 ug 6. Doon ay Apologetics Catholic Faith Defenders Seminar Apologetics. Nga ang team ana gikan sa Cebu chapters Catholic Faith Defenders approve and endorse no less than our beloved ang atong yung Arsobispo Jose Sergio Pia Palma naghatag yung suwat gi-endorse ang Catholic Faith Defenders Cebu chapter. Nawaton sa mga pare kay doon ay panudlo nga sakto yun. Dili na tinuon nga nagtudlo tag irehiya. Unya sa kuana kining pizza 5 ug 6 sa Oktubre. Pero sa pizza 26, 27 Conventions Catholic Faith Defenders Cebu chapter adto sa Compostela. So ang maong gimbuhaton na ipanalangin ni Arsobispo Jose Sergio Pia Palma. Salamat kayo niya. Habdan ta sa panahon, dong. Salamat kayo niya. Salamat ta sa New Creation Servant Community. Kadinhi, mabati na to mga pagtulunan nga makapalipay sa atong kalag o makapaymuot sa Diyos kay tanan nagapunting sa atong kaluwasan. Nagagayang salamat. Uban na to si Julius Kaputulan nga atong engineer nga nagpaygayon sa atong mga live broadcast nga mabati o madungog sa laing nasod o niya si Dudong Lapis dito sa studio o labi na sa atong manager Butan Gligdong mapabsanon si Father Felmar Castrodes Felmar. Salamat kayo sa tanan na itong mga Catholic members sa New Creation Servant Community o sa mga pangulo na ito nga ito nag-isgutan nga niya yun, may pangutan na pa si Sister Prilia Albao. Yan nga itong Kingly Servant ay sa atong Brother Ri Albao sa Kingly Servant. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato tagbo tapuhon ni atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko sa New Creation Servant Community. Balik ta sa studio DYRF Radio Puwersa. Salamat.